Harita sa uma, tanawon to kung namay nanurok ba ang pugas. Iwanan, Andra. Aon kay kung wala kay manurok, balikan balikag pugas. Ikawat ang muting kahoy. Lantip man. Lantip man. Ang kamuting kahoy may ikawat dre. Ikawat. Ang kawatan nga re. Hilabot lang. Sige lang tanaw, hilabot. Lantap nung kayong pagkapugasa. Halos turok man. Lantap kayo. Wasad madarop dong ito kay putol ra. May korta. May korta yung kapaguna. Pero pohon. Pagunahan ito ni pohon. Nari korta. Sa obi eh. Walang pohon. Lumpig eh. Ang norok niya bi ang puso ba saging eh nindot na tunumang mami. So lantip yun kayo. Mo nga masya rin mangga kaya nami tagak. Tagak mangga eh. Asa dito? Ano mo nga gede? Kay mito aw to ganing nangka pika sa perti labunga sa kon labong kayo nindutan na siya kumbayon kung bago pa kung napatay naman na patay na ang ubi eh labong na sang ubi. Ihimo ning daan dere. Parang pinyadag ko na. Pohon. Balik na ta. Lantip man kayo.
Basa pa. Turok man daghan. So muli na ta. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube o pag-follow sa akong Facebook. I-like ug share sa dinyo. Tana, muli ta.